Gihulagway sa founder of Sinulog David Boy Odilao, misaysay sa pagkamugna sa labing dakong festival sa nasod o Naanugnan nga nahimo kining commercialize. Inay halad pasalamat ng unta kini ngadto sa balaang bata. Ano ang report? 39 katuig na ang nakalabay, sukad na umol ang Sinulog Festival. Layo-layo na og naabtan, gikan sa usa ka yano lang nga festival kaniadto nga karon gihulagway na nga pang world class. Dili lang mga contingent gikan sa mga silingang probinsya, apan may mga contingent na usab gikan sa ubang nasod ang nadasig pagsalmot sa Sinulog Festival. Apan alang sa mga batanon karon, nasayod ba kamo kung giun sa pagkaumol ang Sinulog Festival ug si Kinsa ang nagpasiugda niini? Ang 79 anyos nga si David Boy Odilao, kanhi customs collector, ang nakahuna-huna pagpasiugda niini niadtong 1980. Niadtong higayuna siya usab ang regional director sa Ministry of Youth and Sports Development. The concept of the Sinulog sa among presentasyon niadtong una, as we conceptualized it was ihalad, more of pasalamat. That's why we say Pit Senior. Giangko ni Odilao nga nakuha niya ang ideya gikan sa ati-atihan sa Aklan ug Dinagyang Festival sa Iloilo. Both of these activities are honoring the Senior Santo Niño. Santo Niño de Cebu. Unya kitad no dire wa tay activity nga sama ni ana. Nakakuha mi og giunsa nila pagsugod. As I said, doon na naman tayo 8 nga grupo daan, wa na ko maglisod. Apan nahimo kining dakong festival pinaagi sa abag sa lokal nga kagamhanan sa dakbayan sa Subo, pinanguluhan ni Mayor Boy Sulon kaniadto. Sukad niadto, nagkadako ang kalihukan ug namugna ang duha ka kategorya sa sayaw, ang sinulog-based ug free interpretation. The foundation produced the necessary funding para di makagasto ang gobyerno. Doon naman galing apaggalang sila. Dili ko kita sila mo'y main sponsor sa activity. Turn out karon nga murag ang main sponsor ang gobyerno naman. Giangko ni Odilao nga wa siya'y talento sa pagsayaw, apan nakuha lang niya ang mga ideya sa pagmugna og festival tungod sa exposure sa iyang trabaho, ilabi na sa Ministry of the Youth and Sports Development. Sa pagkakaroon, puliki siya sa pagpangandam usab alang sa ika-500 nga tuig sa Kristyanismo dinhi sa nasod nga nasugdan sa unang misa sa Limasawa. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.